Chris Paul, unsa man imong maistorya ni pag Game 5, unsa may mula ba ni first half kay nangutana ni mga sugarol diri. Nangatol na sa mga kamot. Unsa inyong ma-advise nila kung basig muhilak na sa ni sila mapildi mo kay home court biya ninyo. Ako ma-advise yung sa mga sugarol, no. Ayon lang hutda yung kwarta kay wala na mo'y pamugas kabaw biya mo nga robo kay manuwa ning mga dagko lang ulo ning mga Clippers, no. Labi na kana si Kasin. Gahi kayo niya ako ay ulo ba way buot mauna magkuyawan jud ko ana nila na kuan kini sa lang mga kauban ni talaw sad, no, talaw mga putik itlog ba talaw sad sila. So mao ba, so sa first half pasugalon nato sila sa kuan, pasugalon nato sila sa Clippers dayon. Pag in game, no, pag second half sa inyo na sigurado na sure na para dili ni sila mga muhilak na sa do wala ni pamalit og bugas. Dili ko sure kasi sugal man gud na good basig malason sila naong ba malas kining naong kabawa biya mo nga dirty tactics ning gibuhat sa Clippers na mo naglisod mi. Kita mo grabe kayo maniko bangga, grabe kayo, dirty kayo manuwa, dirty kayo, grabe hugaw kayo manuwa, hugaw mo na delikado kayo. Delikado kay giunsa mi, di ba? Bunal-bunalan na si Devin Booker, di ba? Nakita niyo. Dugo-dugo naman gani. Walok na tong ulo ni kuan ni tong unggoy nga dako ni Beverly. Mo na delikado kayo, manablahay kig naong ba? Manablahay kig naong lisod. So unsa man nga tong ma-guaranteed ani nilang mga sugarol na mga grabe ni mga malas kay mga naon ni mga sugarulan ni unsa may ma-guaranteed nati ani unsa may kanang mga sugarol diha, no, stay lang mo, ginagmay lang para namoy bilin-bilin nilang pamugas kay no, nakita ninyo grabe lisod kayo panaog karon kay dirty tactics yung mga gibuhat nila, no, grabe lisod kay gahi kay mga ulo, gahi kayo grabe yung mga kita bitaw ka nagdugo-dugo bitaw tong ilong ni Devin Booker gi sungag ni Beverly, gahi kay mga ulo lagi, mga turo ba, gahi kay mga naong manablahay kay mga naong mga hugaw kay manuwa lagi mo na lisod kaayo nya rubo kay manuwa, rubo kay maglisod mi, rubo kayo dili sila fair, dili fair. So ang ma-advise nimo sa mga sugarol para mo daog unsa man jud ang tamang advice nila, unsa man jud. Ang ako lang no kanang mga sugarol na mga malas ug naong maniid lang sa sila kay lisod mo kung kay sugarol kay okay lang kung mga isog sad mi, mga talawan sa niyo kung mga kauban kun mahadlok man, sila fine, sila kinsa ba diha sila isa tong mga Bridges mga sila DeAndre Ayton mga bata pa kayo ba, ako ra may gurang ba, ako ray guwang diri ba, guwang ko ako ray tiguwang diri mga kauban ako mga bata na mo na mahadlok na mahadlok. So karon ato nang so sa inyong study unsa man ang dapat natong buhaton para sa mga sugarol na mumusta nga di jud ni mapugnan ilang mga kamot, mga tol jud. Ang ako lang ba kanang mga sugarol ay lang mahaya kung mapildi mo kay lisod kaayo kita bitaw kas duwa rubo kayo nya nangahadlok mo kauban sa mga maas kay mga naong gud, maas kayo grabe kay manungag nukmag mangwalop grabe kayo murag dili ni basket yung duwa, murag ning UFC dana tanan ba, boxing karate tanan grabe ang hadlok murag mga standby mga tawhanang standby ba, no, nakaduwa lang NBA kay mga kuan magud mga lakas sila kay ilang mga parinti taga NBA tingali. So among ma-advise aning mga sugarol na hinahinay lang sa karon kay wala siguro. Hinahinay lang sa karon. Hinahinay lang sa ron. Sige. Kay lisod kayo. Nako.
Lisod kay pamugas ron pandemya bi aron karon pa mo ni balik og sugal pa pandemya pildi pa mo luoy kay mo wala mo pamugas. Buwagan mo sa inyong asawa na kulatahon pa mo. Wala na mura mo ganang napildi sa manok na pula. Manok na pula pildi gid mo. Mao na. Lisod kayo mapildi mura mo na wala na. Away ang dangatan. Pareha lagi sa manok na pula, nagisugal ang kwarta. Away ang dangatan, pildi man. Lisod kaayo na. Mo na inahinay lang sad mo. Kay para kuan kabaw mo dirty tactics kay manuwa ning mga buang. Sige salamat sa imuhang pa-interview Chris Paul. Walang problema basta ako tabang lang ko sa mga sugarol diha na hinahinay lang para naamoy pamugas. Advice lang, inamigo lang ako advice. So, inamigo lang ha. Mao na akong advice inamigo lang para sa mga mamustahay diha kay ako mapusta masag ko panagsa pero sa kontra lang kay kabaw man ko bias ta usahay mamusta sa kontra kabaw man ko sa kung duwa nga ni kung budaog kung mapildi tan-aw na ko murag pildihon ako na nahihatag ang bulas kontra mao na